Bisag bata makamao apir. Way gipili nga edad, hampak kailan sa palat apir. Isika mga tudlo, ito'y odlang itagbo ang line. Babae o lalaki, labi na o teenager apir. May bagong nakita, naghangop sila dayong apir. Dinhay mga bayot, nangalipay na himuot apir. Magdi ayon nag-away, nag-ulipis na sila apir. Managtrato na gool, kay nag-break sila no more apir. Dinhay mga buta, nag-apir pagyod sila apir. Disgrasya wa katumong, natuslok ilang naong apir. Okay lang way problema, basta mo sinyas ka nag-apir. Tumang luod ang usa, hangyo alang o ingna. Apir, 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 apir. Apir! May usa ka salida, abin ako ugira, kay matod panila, adunay bumba. Sa ating pagtuon, nindot ni salidahan, hapon tingalig firma ang mga kontra. Apan akong tira, wala akong pasunda, kay ako kono, minor di edad pa. Dili ko no pwede kayang gisalida, for adults only. Gitan akong retrato, nga ilang di-display, pulos walay sinina, babaeng lalaki. Dunapay nagpugno sa ibabaw sa kadre, murag sa akong tanaw, judog karate. Dunay duha sa garden, wala na'y hapin-hapin, naglinayugay mura og wrestling. Tingali og boxing, tingali og wrestling, ang ilang now showing. For adults only, for adults only. Ngano ba kaming mga teenager, dili man pwede. For adults only, for adults only. Kakiri interesting, gusto kong mutanaw, basit og nindot ni. Mikat-kat ko sa atop,